Nunod sa dugoong panghitabo sa Negros Oriental ni atong miaging buwan nga mikutlo sa kinabuhi sa labing dakong opisyal sa lalawigan, ang kapulisan padayong mipahugot sa seguridad aron kalikayan ang susamang krimen. Sa usa sa dakbayan, training sa mga security personnel gipahigayon. Ani ang report ni Nico Serino. Live, Nico. Yes, Lan, kapin sa 40 dias na o 40 kaadlaw so mahitabo ang dugoong Pamplona Massacre, padayon ang pagpahugot sa seguridad dinhi sa Negros Oriental. Eksena kini sa gihimong simulation exercise ug training sa City Hall sa Bais, Negros Oriental. Sa senaryo gipakita ang pag-abot sa mga armadong tao sa ganghaan sa City Hall ug gisusi unsa ang mamahimong pagresponde sa mga gwardya ug security personnel. Gitudluan sila sa kapulisan unsa ang buhaton ug sa unsang pamaagi mas mapasecure pa ang maong government building ug ang mga naa sa sulod. Ang Bais City PNP ang mihimo sa training sa mga civil security personnel, watchmen ug ubang mga empleyado sa dakbayan. Pamaagi sab kini pagsigurong higpit gyud ang seguridad nga gipatuman. Atong gi-practice ganina, makita na to kanina nga atong gi-practice nga giunsa pag-handle sa si issue member nga na-assign sa gate or na-assign sa post 1, kung ginsa niya pag-handle ang mga musud nga sakyanan kung asa siya mo itong opisina ug unsay iyang reaction kung doon na armas nga makita niya pareha yung iboto sa guardhouse nga armed security guard. Lakip sa miobserbar sa maong kalihukan ang mayor sa syudad nga mipasabot dili lang kini alang kaniya apan sa tanang anaa sa City Hall ugaling may panghitabo. Just in case, worst case scenario, our people, our employees will know what to do in case if something happens. Dili na matarantar. Each one will have a responsibility. Samtang sa ilang bahin sa silingan nga Tanhay City, gisiguro sab sa kapulisan nga mapabilin ang kahapsay sa ilang lugar pinaagi sa mga operasyon ug regular nga pagpatrolya. We have the conduct of daily assessment nato na sila. Now comes the coming barangay election nato tay mga threat assessment sa ato mga candidates. And also the city sir protektahan nato na nabi natong mayor diya. Sa pagsuroy nato ulan sa pipila ka bahin diri sa probinsya sa Negros Oriental, pabilin sab kining giimplementar nga mga border checkpoints o mga checkpoints mismo sa hiniusang puwersa sa kapulisan ug kasundaluhan labi na sa mga kadalanan ug mga highways dinhi sa probinsya. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Serino.